Good morning everyone. Dini na punta sa mga bugombilya, mga gwapa nga bugombilya og santan. Matod pa sa kong inahan kani adto, sa buhi pa siya. Munang daghan siyag tanom nga mga santan kay kung ang tao mo labay sa inyong balay labi nagmamamarang siya or Oh buyagon kaniya, my dili ka God. madayon pagkabuyag kay didto siya mo focus sa tanom sa imong gawa sa imong balay. So dili na siya makabuyag nimo or dili na siya makapandaot sa imo kay dito ra siya motutok sa mga tanom. Di ba gwapa kayong bugombilya no? Labi na init mo gini ilang favorite kay ang init. Dahil sa buntag sa imo ginambunbuan sa ihi nimo sa gulan nimo sa tubig mo ibunyag nimo sa bugombilya. Para gwapa gipag sa mo bugombilya bisag pangit imong balay madala ra gid sa tanom. Di ba? So mananom na ta ani patsada gid kaayo dinhi sa igagaw namo. Nice kaayo ilang little garden. Yahoo! Nice kayo no? Mananom na to sa bugombilya mintras init pa kayong panahon. Kay mo nilang ampay ang init kaayo. Labi na sa mga gagmay na santan. Thanks for watching. Amping-amping.